Usa ka kargador og tricycle driver ang nasikop sa gipahigayong drug buy-bust operation sa Sitio de la Dela, Barangay Santa Clara, Lamitan City kagahapon bandang alas 5:40 sa hapon, Oktubre 9. Giila ni Lamitan City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes ang mga drug suspect nga sila si Abdurazad bin Jamalul, 40 anyos, Minyo Cargador ug si Villegas Randy Abarquez, 43 anyos, Minyo tricycle driver parehong taga Basilan. Matud ni De Lumpenes, nasikop ang duha human gibaligyaan ang pusher buyer ug usa ka hit-sealed plastic sachet nga giingong adunay sulod nga puting granules nga gituuhang shabu nga nagkantidad og 500 pesos. Nakuha sa posisyon og control sa duha ka suspect ang usa ka medium-sized hit-sealed plastic sachet nga adunay sulod nga puting granules ug gituuhang shabu nga gibana-banang mobalor og 34,000 pesos. Usa ka 10 pesos nga sinsilyo ug usa ka piraso nga 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba. Ang mga suspect anaa sa kustudiya sa Lamitan Police Station samtang ang mga ebidensya nga magamit sa pagpasaka og kaso sa korte. Ubos sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Gidala na sa Basilan Crime Laboratory. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.